Cebu City naka-heightened state of economic and operational preparedness. Mao ba? Mingon si Mayor Nestor Archival nga posible nga mosaka ang presyo sa mga transportasyon, pagkaon ug uban pang mga basic na pamaliton. Kini tungod sa kabalaka nga ang kagubot sa Gulf region nga makataas sa presyo sa gasolina sa kalibutan ug mga apekto sa lokal nga ekonomiya. Kung mosaka ang presyo sa gasolina, apektado usab ang transportasyon, pagkaon ug basic commodities. Nangayo kami og disiplina, anda mga paghuna-huna ug panaghiusa. Matod ni Archival. Ubusa mao ang heightened status, gikinahanglan nga striktong bantayan ang paggamit sa gasolina sa tanang departamento sa syudad o gamiton lamang ang mga government vehicles alang sa essential services. Gipasidaan usab ni Archival nga posible nga mosaka ang gasto sa pagdispose sa basura. Ang kasamtangang tinuig nga budget sa syudad para sa mga basura kaya naa sa 500 million pesos. Apan, ang transportasyon og fuel sa pagpadala sa residual waste ngadto sa Aloginsan, posibleng mopataas sa gasto hangtod 1 billion pesos o posibleng moabot gani sa 2 billion pesos depende sa kalihukan sa presyo sa gasolina. Giduso niya ang mga residente nga maminusan ang basura nga ipadala sa landfill pinaagi sa pag-segregate, composting sa biodegradable materials ug recycling. Gipasidan usab sa mayor nga posibleng mosaka ang presyo sa pagkaon kung mosaka ang presyo sa global oil. Giawhag niya ang mga panimalay nga magtanom og mga utan sa ilahang mga balay ug magtipid sa kuryente ug tubig. Ang pagtaas sa kahimtang sa preparedness nag-uban sa pagkagrabe sa tensyon sa Middle East tali sa United States, Israel ug Iran nga posible makaputol sa global oil supply. Ang Cebu City nag-andam og koordinasyon sa Overseas Workers Welfare Administration ug Department of Foreign Affairs aron matabangan ang mga OFWs ug ang ilahang pamilya. Gisug-usab niya ang mga barangay sa pag-ila sa mga pamilya nga naapektuhan ug paghatag og temporary aid kung kinahanglan. Andam ang Cebu City, lungsod kita nga ligon, proactive ug preparado sa bisan unsang epekto sa ekonomiya o humanitarian. Matod pa ni Archival. Mao ba?